si Estelita, ma'am. Hindi ako mama. Asa siya, ma'am? Nagkwarta. Ma, dali ka. Dihay ka na diha. Sansa. Nami, deliver. Ay, sa dili mong ipa-deliver, ma. May hapon, Nay. Nag-deliver din, mi, Nay. Special siguro na. Pagoda cardboard, philodendron, aglaonema. Aglaonema. Wala ko no. Si mama ko hindi siguro na. Wala ba ako na po? Wala ko order oy. Isa man na nag-order ana. Bulak din yung kuya mo, pagoda cardboard. Oh, cardboard, wala ko nag-order ay. Naaman ko anak mga pagoda. Yes, ma'am. Then mag-deliver mi karon, ma'am. Layo-layo ko dahil mong muto. Anak ko magagmay, taga-tagong pa mi. Wala baya ko kabalo anak. Nya wala bayad pa. Ano, ma'am? Cash on delivery siya, so nag-worth of 7,500. Goy, Ginoo ko. Wa gid ko anak dali. Wala ko ano eh. Karo sa man ko anak mag-text. Wala ko ni makabalo, ma'am. Amo lang siya mabalo ni ma'am. Pangalan ni mo, address, worth sa kuan, then ang item nga mong i-deliver. Wala gyud ko anak. Ikaw man kaya si Gani, Estelita wala man gyud ko anak no. Ngay naaman ko cardboard kanang pagoda cardboard naa sa likod. Ngano mag-order man ko. Wala namang naabot mo na. Nagani mi diri ma'am kay maglutod mi sa imo. Oh, gani wala gyud ko Oo. anak. Wa ko ko'y kwarta anak na nabuang na. May hapon, ma'am. Dira pa rin kuan si Estelita kanto. Ah. Ma. Nakita ni mo. Ayo. Ay, hapon, ma'am. Nasa si Estelita Campo dire. Ikaw si Estelita, ma'am. Hindi ako mama. Asa siya, ma'am? Nagkwarta. Ma, dali ka. Dihay ka na diha. Sansa. Nami, deliver. Ay, sa dili mong ipa-deliver, ma. May hapon, Nay. Nag-deliver din, mi, Nay. Special siguro na. Pagoda cardboard, philodendron, aglaonema. Aglaonema. Wala ko no. Si mama ko hindi siguro na. Wala ko order ay. Isa man na nag-order anak. Bulak din yung kuya mo, pagoda cardboard. Oh, cardboard, wala ko order ay. Naaman ko anak mga pagoda. Yes, ma'am. Then mag-deliver mi karon, ma'am. Layo-layo ko dahil mong muto. Anak ko magagmay, taga-tagong pa mi. Wala baya ko kabalo anak. Nya wala bayad pa. Ano, ma'am? Cash on delivery siya, so nag-worth of 7,500. Goy, Ginoo ko. Wa gid ko anak dali. Wala ko ano eh. Karo sa man ko anak mag-text. Wala ko ni makabalo, ma'am. Amo lang siya mabalo ni ma'am. Pangalan ni mo, address, worth sa kuan, then ang item nga mong i-deliver. Wala gyud ko anak. Ikaw man kaya si Gani, Estelita wala man gyud ko anak no. Ngay naaman ko cardboard kanang pagoda cardboard naa sa likod. Ngano mag-order man ko. Wala namang naabot mo na. Nagani mi diri ma'am kay maglutod mi sa imo. Oh, gani wala gyud ko Oo. anak. Ako ko'y kwarta anak na nabuang na ako. Tanawa na lang dito ama kay aron Nakay valid ID, ma'am.
Na. Ayan na lang po. Saka sa mo tayo mga Sige lang ma'am. Natulog po din may haturay karon. Pabalik pa nila dito. Then pag makonto ni mga imuha to, mga yun naman sa tingin. Mora lagi ni ron. Kaya hatod na ako po rin kadala sa Unya, wala di ko'y payment no. Kung sundo ko ninyo, dala na lang po akong cardboard. Kay cardboard ko daw mapaguda o dalo na lang po ninyo akong cardboard. Wala mo, bali na lang po ma'am. Basta kay ako nga kuan nga na cardboard o makuan daw kong cardboard nga kay nan ako'y cardboard. Basi na yun siyang klase. Ma'am, dalo siya klase. Oo, daw ng paguda. Isa man yung mga chinilas ako ang suot. Ako dito yung cardboard. Apo ka. Wala na, ibubulak ma'am yun. Ano niya? Basta ito dinigay sa inyo ma'am. Abod ako ba? Anak mo or tuan. Asa mo mabikan doon? Ay, ako man ipagabi. Bago ka na. Happy birthday! Ang madali na gawin eh. Malumbuan. Hoy, wagin sila yan. Tinga ako nga. Anong na may paguda? Kuya kay mga pangalan sa bulang. Ako tayo ko atuwa dito. Birthday ni mo ma'am. Oo. Mao ka ni kaon. Kaon sa lagi daw ko. Kaon santa. O dili, magdala na lang mo na ako'y suman. Dito. Hindi ko mong kaon. Nya, birthday ni mo ma'am now. Nya, asa may gusto ni mo una gunita na ni? Ang kwarta, syempre. Ang kwarta. Hindi mo gusto una gunitan. Di ka ng bulak ma'am. Tara ma'am, mga tong. Sa bulak ni kwarta. Ang flower bouquet worth 10,000 pesos. Ay, salamat. ma'am. Happy birthday! Ma'am, inyuhan nino. Sana all. Samo na tanan. Ma'am, naghata og message ang mga nagpa-surprise ni mo ani. Are you surprised? Surprise ka ma'am? Hinaot nga nalipay ka ni among gamay na sorpresa sa imuha. Nagsabot unta mi nga magpalit og whole pork liksyon para handa nimo pero kay dili makamukaon gihapon og pork so we decided something that we can make you happier. Char. Happy 69th birthday mama. Wish you a birthday full of merriment and everything else your heart desires. Good health and 100 more years to come. Always happy lang jud ma. Ayaw panumbali nga ang mga negatibo sa imong palibot. Hunahunaa kanunay nga naa mi imong mga anak, mga apo, mga in-laws, apil mga sipat nga for babies. Mga for babies. Nga nag-care sa imong habisan kasagaran namo anaa sa layo. Labi na ko nga tagsara kaayo makaulit tungod sa kalayo. Kami imong pamilya og dili ka namo pasagdan. Ampo lang ta kanunay sa Ginoo nga malampasan nato tanang pagsulay. We love you so much, Mamam Nene. Amping kanunay diha. Salamat sa pag-atiban sa imong mga apo, upat og mga ako sana naman eh. Mga apo nga og tiil. Upat sa og mga- tiil. Ay, upat og tiil nga sipat ng mga 4 ay katulad mga babies niya. Once again, happy birthday. God bless you always, Mama. Mary loves you. We love you so much. From all of us. Happy birthday, Mom! Salamat. Ay, magkota sa mo. Alay, kantahan na to si Mom mag-happy birthday song. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Magdali. Asa ang jungjong? Nanay ako ate. Sunod na, pohon. Style ako din rin ba? Kapatid na birthday ko naman. Ay, happy birthday, Ma'am. Ma'am, karong birthday ni mo, ma'am. Sa may wish ni mo. Akong iwis nga permi kumayong lawas.
o hatagan pa ko dugang lugway sa akong kinabuhi ingon man ang akong tibuok pamilya, akong mga anak ug akong mga apo. Ug salamat sa Ginoo sa lain katuigan nga iyang gihatag kanako nga hangtod karon naa pagyapon ko. Happy birthday! Lit lang. Unsa may kanang maingon nimo sa nagpa-surprise sa imuha karon sa imong mga anak. Lagot kayo. Lagot kayo ko. Di ko an ka nang pasalamat ko sa ilaha kay mangutana ta ako nagkabuang gani kung saon akong pagpangandam. Na karon magsimon sila kana nga dili daw kuan pagkaon ang giandam kung dili gid daw makaon kung sa man na siya nga istorya dili gid daw makaon ayaw pagkuan pag-expect nga makaon akong giandam nya kaganinan ana po ini abot grabe yung pagkaon ikaduha na ni siya mo to pag-ingon mo nga maonin ko dili gini mao. I wanna wish you a happy birthday. I wanna help you celebrate. I wanna wish you lots of presents. I wanna help you eat your cake. If you party in the island way, you'll be jamming all night till the light of day. Your birthday is your day to shine. Another year and you'll be looking fine. So have no worries, don't you hesitate. I wanna wish you lots of presents. I wanna help you eat your cake. If you party in the island way, you'll be jamming all night till the light of day. Your birthday is your day to shine. Another year and you'll be looking fine. So have no worries, don't you hesitate. It's time to party time.